Gidismiss sa korte ang apilar kabahin sa desisyon sa pagpa-exclude sa kapin 200 ka mga botante sa listahan para karong eleksyon karong Mayo. Monghayan, kwalipikado sila tanan nga makabutar gihapon. Sa interview sa telepono sa abogado nga nagpasaka sa kaso, gipasabot niini nga gidinay sa Municipal Trial Court ang ilang pag-apilar sa nahaunang desisyon. Una nang gidismiss sa korte ang nasangat nga petisyon nga nagkwestiyon sa maong mga botante kung kwalipikado bang makabutar. Gihatagan og gibug-aton ang pagtunga sa pipila kanila sa hearing nga gipatawag sa korte. Matod sa abogado, gidawat nila ang maong desisyon. Ang COMELEC Mandaue nasayod na usab sa maong desisyon gikan sa korte. MPC related lang sa appeal pa doon sa RCC. Na ini-appear nga 6 out of the sila to hundreds na among kasuhan. Ang listening sa MPC ato is since na ini-appear nga 6, it to be presumed na naapod ang other pinaka-hundreds. I think ang decision sa MTCC is to dismiss the appeal. Pero I don't know if naapay remedies available sa petitioner. For dismiss the appeal, so ma-sustain sila sa list of voters, no? Oo. Anak, makabilin sila. Yes. Hindi sila ma-exclude. Yes.